Nagkaguliyang ang mga estudyante sa MINDANAO National High School sa Davao del Sur dihang kalit ni Linog ato sa ilang flag raising ceremony Hunyo 8, 2026. Unang adlaw unta kini sa balik eskwela. Nasaka sa building, all students kami diri sa front. Ang mga nagpanood sa building, palayusan na. This is our evacuation area. Nahuglo na jud Lord! Sa laing video, makita na nahugmak na building sa eskwelahan. Pero giklaro sa MINDANAO National High School nga abandonado na ang naguba nga building. Human naapektuhan sa Linog nitong 2019. Walay tawo sa sulod sa building dihang nahitabo ang pagkahugno. Luwas ang tanang estudyante, teacher ug mga ginikanan ug daling niresponde ang emergency services. Nag-flag ceremony sab ang mga estudyante sa Malalag, Davao del Sur, School of Fisheries dihang ni Linog. Daling ang gawa sa mga estudyante ug mga teachers sa gym. Sa Davao City, gipagawa sabdayon sa ilang mga classroom ang mga pupil sa San Roque Elementary School. Inguni ni sab ang sitwasyon sa Davao City National High School dihang ni Linog. Mingaw na sa Galon Elementary School sa Barangay Mandog kay gipapauli dayon ang mga pupil kay naika suspension nga gipagawas ang lokal ng gobyerno. Suspended ang klase sa tanang level sa public ug private institutions sa Davao City hasta na trabaho. Giawag sab ang private offices ug institutions nga magpatuman sab og suspension alang sa kayuhan ug kaluwasan sa mga empleyado. Nagpagayon sab dayon og assessment sa mga public ug private establishment sa Davao City aron masuta ang epekto sa Linog. No, naalang tayo mga nakita na gamay na problema, which is ang mga parent lang jud na nagpanic, no, na murag nagpinirahay na silang mga anak, so which is dili pod nato sila ma-blame. So mo nang ato ang pod na I will take this opportunity na lang pod, no, na kanang iano na to mga ginikanan na dili jud ta magpanic pag na ay mga disaster na moabot sa tuang barangay, kay isa na siya ang makakos sa tuog kanang damage sa tuang lives o sa tuang pod sa tuang community. Sa report sa PHIVOX, magnitude 7.8 ang Linog nga nisinati sa dakang lugar sa Mindanao. Sa Maasim, Sarangani ang epicenter. Nagpahigayon na og assessment ang mga otoridad sa mga lugar nga apektado sa Linog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.